at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Mamahimong ang klase sa sore eyes, base usab kini sa mga hinungdan sa mga nahisgutan. Pipila niini mao ang bacterial nga sore eyes. Kini gumikan sa bakterya nga moapekto sa mga mata gikan sa nagkalain-laing mga hinungdan o dunay skin saman nga nagkasakit, pinaagi usab sa physical contact o pagdikit sa mga taong aduna niini maoy matapdan. Ang mga ehemplo sa bakterya nga naghatod og bacterial nga sore eyes mao ang Staphylococcus aureus, lakip na ang Haemophilus influenzae o Streptococcus pneumoniae, bisa na ang Pseudomonas aeruginosa. Ang pinaka-epektibong tambal sa sore eyes nga gumikan sa mga bakterya mao ang mga antibiotic nga cream o di ba ka eye drops. Samtang ang viral nga sore eyes usab usa sa mga sagad klase sa kondisyon, naghatod usab kini og virus nga mukalat pinaagi sa hangin og kini makatakod. Kini mukalat pinaagi sa pag-ubo, pagpanghatsing sa mga taong apektado niini. Ang virus nga naghatod og sore eyes mamahimong dunay kalabutan usab sa mga infeksyon nga maghatod og tipdas, flu, bisa na ang sipon. Ang klase sa sore eyes dili mamahimong matambalan sa antibiotic. Kini mawala raw usab gihapon bisa na ang mga sintomas sama sa pagpanghubag, pagpanakit, ug ang grabing pagluha-luha. Samtang ang gonococcal o chlamydial nga sore eyes mamahimo usab nga makuha pinaagi sa pagpakiglawa sa mga taong adunay makatakod nga sakit sama sa tulo o chlamydia. Ang mga bag-ong panganak nga bata mamahimo usab nga makabaton og sore eyes kung ang ilang inahan adunay gikaingon nga mga sakit. Ang usa sa mga klase sa impeksyon dala sa chlamydia mao ang trachoma. Kini maghatod usab og mga peklat sa ibabaw sa mga mata ug mamahimong resulta sa pagkabuta kung dili gilayon matambalan. Samtang ang sore eyes nga gumikan sa mga allergen. Kini tungod sa mga abog, pollen sa mga bulak ug bisa na ang mga kemikal. Ginatambalan kini pinaagi sa eye drops nga adunay antihistamine aron nga matambalan ang mga allergic reaction. Ang allergic nga klase sa sore eyes mamahimong panapanahon lamang ilabi na kung ang allergen nga hinungdan niini makuha gikan sa palibot sama na lamang sa pollen sa mga bulak. Ang sore eyes nga gumikan usab sa mga irritant, ang mga contact lens nga suot-suot. Sore eyes nga gumikan sa mga irritant, ang mga contact lens nga suot-suot ug dugay mamahimong makairita sa mga mata ug bisan na mamahimong hinungdan sa grabing pagpangatol niini. Kini mamahimong moresulta sa pagbaton og sore eyes. Mausab kini ang mamahimong epekto sa uban pang mga irritant sama sa gagmay nga mga insekto, mga halang nga pagkaon, make-up, pulbo ug abog ug lakip na ang uban pang mga gagmay nga mga butang nga makasulod diha sa imong mga mata. Kung ang mga contact lens hinungdan sa sore eyes, mapatambalan paghihapon kini pinaagi sa pagpahulay gikan sa pagsuot niini hangtod sa mawala ang mga sintomas. Ang sore eyes nga gumikan sa mga allergen, malikayan pinaagi sa paglikay usab sa mga trigger niini. Samtang ang sore eyes usab nga gumikan sa bacteria o virus, manginahanglan og mas
hugot nga pangalaka nga pagahimuon aron nga malikayan kini. Ang mga sore eyes usab nga gumikan sa bacteria o virus manginahanglan kini og mas hugot nga mga laka nga pagahimuon aron nga malikayan. Tungod kay grabe nga makatakod ang viral o bacterial nga sore eyes, gikinahanglan pagasundon ang mga pamaagi aron nga makalikay niini og mapugngan ang pagtakod. Batasanon ang paghugas sa mga kamot ug mogamit og mga antibacterial nga mga sabon o di ba kaha hand sanitizer o alcohol, ilabi na kung gikinahanglang himuon nga makagunit ka og mga butang sa mga taong gi-sore eyes. Likay usab nga magunitan o makalutan ang mga nangatol nga mga mata. Likayi nga gamiton ang unsamang butang nga gigamit sa mga taong adunay sore eyes sama sa mga tualya, mga habol ug unlan lakip na ang mga sinina. Batasana nga limpyuhi pa kanunay ang samin para sa mga mata. Limpyuhi o gibutang ang mga contact lens sa limpyo nga mga butanganan niini. Likay usab nga gamiton ang make-up o di ba kaha ang samin sa mata sa ubang tao. Likay usab nga gamiton ang make-up o di ba kaha ang antipara sa mata sa ubang tao. Ang sore eyes usa ka kondisyon nga diin ang mga mata manghubag o mangatol. Sagad gumikan kini sa virus o bakterya. Kini mamahimong makuha sa direct contact sa mga taong gipang sore eyes. Ang sore eyes mamahimong maghatod og pagpanakit, pagpanghubag ug pagpangitom sa mga mata. Kini usa ka kondisyon nga angay paghatagan og pagtagad ug tukmang pag-atiman aron nga malikayan ang pagkalat niini. Ang mga profesional sa panlawas angay usab nga malambigit sa pagtambal sa sore eyes. Mga dugang pang health tips ang atong pag-asayron sa ato ang pagbalik. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Makabuhay pa rin ka mong nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Nasayod ba ka mo nga adunay mga home remedies nga pwedeng pagahimuon kung ikaw magka-sore eyes? Ang pipila ka mga simpleng home remedies para sa sore eyes mao ang cold compress nga magbutang lamang og basa nga tela sa imuhang gipiyong nga mata. Himuon kini 3 ka beses sa usa ka adlaw sulod sa 5 ka minutos para ma-manage ang sakit ug ang pagpanghubag. Mamahimo nga magbutang og eye drops subay sa gihatag sa doktor aron nga malikayan ang eye irritation. Ipatak lamang kini sa matag mata una matulog ug dayon pagausban pagkamata sa buntag. Ang aloe vera maayo usab alang sa anti-inflammatory ug antibacterial property. Muinom og daghang tubig aron nga magpabiling hydrated. Pagbaton og saktong tulog aron nga makapahulay usab ang imong lawas ug mata. Ayaw pagaguniti o katula ang mga mata. Pagsuot og sunglasses kung mugawas sa balay. Sa matag 20 minutos, sunayi ang pag-time out sa mga mata sa computer screen o TV. Ug sulayi nga mag-focus sa usak ka butang sa halayo nga bahin sulod sa 20 segundo. Ug aron usab nga mas himsog pa ang imuhang panlawas, ayaw kalimting nga mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ka adlaw-adlaw. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule usa ka espesyal nga suplemento nga maghatag og kumpletong nutrisyon para sa imuhang lawas. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay halapad nga sakop sa mga benepisyo. Makatabang kini aron nga mapaligon ang resistensya ug ang lawas batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatod og sakit. O ganang naglakob sa itong programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga doon na usab kamoy mga napupo nga mga informasyon kabahin sa sore eyes o ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Doon na mo'y mga pangutana, itawag lang ka na sa atong hotline sa 0927-405-3550.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini paghihapon si Ate Ging, hangtod sa sunod higayon nga paraguban nato, makabuhay nga adlaw, ug padayon sa pagpakahimsog ampingi ang imuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil